Viva San Vicente Ferrer! Sunod lamang kanako. Mao kani ang pulong nga gisulti ni Hesus ngadto kang Pedro, ug mao kani ang imbitasyon usab alang kanato. Aniya kita ni ining katapusang adlaw sa Pasko sa pagkabanhaw, kay ugma ato mang sa ulugon ang solemnidad sa Pentecostes. Ang atong ibanghilyo nga mao ang katapusang bahin sa maayong balita, sumala ni Juan, nagsaysay kanato sa pagpakita sa nabanhaw nga Hesus, isip timaan sa makagagahom nga amahan, ug kini usab nagpagahom kanila nga iyang mga tinun-an, aron sila makapamunga ug daghan bunga nga mulungtad hangtod sa katapusan. Sunod lamang kanako. Mao ang tawag ug pagdapit alang sa mga tinun-an ug alang kanatong tanan. Follow me. Follow me. Kanang maong mga pulong karon atong kasagaran makita diha sa mga Facebook, Instagram, bloggers, no. Just follow my page, just follow my Facebook, no. Or subscribe, or like, or add, no. Munang mga pulong aron kita makasunod ug aron kita makakita, ug dili lang makasunod ug makakita, aron usab daay kita makasuporta kanila. We simply have to follow their page. We simply have to follow their blogs. Follow me. Pero nianang mga likes ug mga reactions nga atong pagahimuon nga iyon kita nga nakasuporta kanila, ang dako di ay nato nga himuon nga pag-follow nga dili lang nagapadayag sa pagsuporta, pero nagapadayag diha sa kabililhon sa kinabuhi. Mao kanang imbitasyon ni Hesus. Follow me. Wala lay Facebook si Hesus. Sa unahan sa bersikulo nga atong gibasa nga ebanghelyo, si Hesus nangutana ni Pedro sa makatulo, gihigugma mo ba ako? Ug sa matag tubag niyag, oo Ginoo, si Hesus miingon, atimana ang akong karnero. Apan sa katapusan nga sulti ni Hesus, siya nagtug-an sa paagi nga pagadangatan ni Pedro sa umaabot. Diin si Hesus miingon, idupa mo ang imong mga kamot, ug lain ang magbakos alang kanimo, ug dadon ka sa dapit nga dili mo nang gustong adtuan. Dinhi gisulti ni Hesus aron pagpasabot ni Pedro nga siya mamatay aron paghimaya sa Dios. Og miingon si Hesus kaniya, sunod kanako. Moday kana ang buot niya ipasabot ngadto kang Pedro nga ang pagsunod niya kang Hesus, mudala kaniya ngadto sa krus, mudala kaniya ngadto sa kamatayon. Mo nga sa paglingi ni Pedro, nakita niya, mo ni sumpay sa atong ebanghelyo nga nadungog karon, nakita niya nga misunod kanila ang tinun-an nga gimahal ni Hesus. Og si Pedro miingon, Ginoo, unsa may dangatan ni ining tawhana? Nga sa akong pagsunod nimo, mudala kanako ngadto sa kamatayon, pero kining maong tawhana nga giingon iyang gimahal, unsa may pagadangatan. Mao nga si Pedro somehow ana ang iyang kaugalingon nga nagaingon,
Ako lang ba di ay ang pagasakiton Ginoo? Siya di ay. Apan unsay tubag ni Hesus? Kung tugutan ko siyang mabuhi hangtod sa pagbalik, unsa may labot nimo? Sunod lamang kanako. Og mauna dayon ni ang chismis nga nahitabo, nga giingon nga ang maong tinun-an dili mamatay hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Siguro kung doon ay gitawag natog biblical verse niya ng chismis, mao kani no, atong ibanghilyo karon. No? Kay mikaylap naman ang maong sulti nga dili mamatay si Juan hangtod mobalik ang Ginoo. Nga wala gasulti niya na ang Ginoo. Ang iyarang gisulti, kung tugutan ko siyang mabuhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot nimo? Sunod lamang kanako. Dili gipakita kanato nga adunay nagkalahi-lahi kita nga mga buhat ug misyon niya ng atong pagsunod sa Ginoo. Samtang si Pedro nahimo siyang nga witness sa paghalad sa iyang kaugalingon ni anang Dios nga nagpakatao na matay ug nabanhaw, nga midala kaniya ngadto sa kamatayon, kani si Juan wala. Kay namatay lang siya sa natural nga kamatayon. Apan unsa man ang iyang kontribusyon ni anang maong misyon? Naa sa pagsulat sa Ebanghelyo nga atong nadungog karon, nga diin sa katapusan ni anang maong Ebanghelyo ni San Juan, nga daghan paunta nga gibuhat ni Hesus, nga kung kini sulaton o pagasulaton, bisan pa ang tibuok kalibutan, dili makapuno niini. So, mao kana ang misyon ug buhat ni Juan. Ang importante di ay mao lang ang pagsunod nato kang Hesus. Dili unta kita masina. Dili unta nato ikaglain unsa ang gibuhat nga maayo sa uban, nga diin usab atong pagahimuon dili tungod sa kasina, pero tungod sa gugma ug kaayo. Mao nga ang tanan iyang gipangga. Mao gani ingon, walay ngalan ang maong tinun-an, kay kitang tanan man ang tinun-an nga gipangga ni Hesus. Mo nga walay ngalan, giingon lang ang tinun-an nga gipangga ni Hesus. So kitang tanan gipangga o gitawag nga musunod kaniya. Apan daghang mga higayon nga kanang kasena mo patigbabaw sa atong pagsunod kaniya. Mga dunay mga higayon nga ang kasina mao'y babag sa panaghiusa, diha sa pamilya, diha sa katilingban, diha gani sa simbahan. Diha sa atong panimalay, kung maghisgot na gali tagbahinay sa katigayunan, gusto kitag ato ang dako. Pero kung muhisgot galig trabaho, gusto kitag gamay. Gusto kitag sayon. Bisan pamanggani, no? Diha sa mga buhatan, kini usab nahitabo. O diha ba sa atong mga pag-alagad? Gusto kitag dakong sweldo, pero di punta gusto lisod na trabaho. Sunod lamang kanako. Gitawag kita diha sa misyon uban sa gugma.
Atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer. Usa ka magwawali, usa ka Dominikano, usa ka pari. Si San Vicente Ferrer niya nang hagit ni Hesus kanato sa pagsunod ni Hesus. Matawag nato nga nianang tulo ka mga tema sa pagsangyaw ni San Vicente Ferrer bililhon. Una, kanang paghinulsol. Nga makasunod kita ni Hesus diha sa paghinulsol. Mao nga si Hesus mingon paghinulsol og tuo sa ebanghelyo. Repent and believe the gospel. Ug mao kana ang una nga kondisyon diha sa atong pagsunod kaniya. Kay ang pagsunod nato kaniya mao man ang pagdawat nga kita makasasala ug nanginahanglan sa iyang kaluoy. Kita makasasala nanginahanglan sa iyang pasaylo. Mao nga ang pagwali ni San Vicente anaak kanang paghinulsol. Aniya kita ni ining panahon nga ang giisip nga sala mauna hinuoy ipanghinambog. Mo pay atong ipos. Samtang ang mga buhat sa kaayo maulaw tang atong ipos. Paghinulsol. Ang ikaduha kanang gitawag conduct o change of conduct. Pagbag-o sa gawi. Diha sa pulong ni San Vicente nga nagaingon siya, whatever you do, think not of yourself but of God. No? Nga bisan unsay atong himuon, buhata kini. Huna-hunaa, dili ang imong kaugalingon, apan ang Ginoo. Mudalak kini sa pag-usab nato sa atong gawi nga dili di ay ang atong kaugalingon nga gusto mooy mupatigbabaw pero unsa unta ang husto dili lang ang atong gusto. It is not simply what I want but what is right. Ug diha sa paghuna-una nato nga ang atong mga lihok, ang Ginoo maoy pagasidunggan nan mudalak kini kanato sa pagpahanay sa atong mga lihok ug buhat. Buhat sa kaayo, buhat sa pag-alagad. Ug ang ikatulo, nga aron kita makasunod ni Hesus. So, gikan sa repentance, ngadto na sa change of conduct, ang ikatulo, newness of life. Pagbag-o sa kinabuhi. Ang pagbag-o sa kinabuhi, dili usa kagitawag nato usa ka adlaw o dali nga paghabuhaton. Pero usa daay katawag kini sa gitawag og renewal sa atong relasyon ngadto sa atong Ginoo ug ngadto sa atong isig katao. Newness of life. Nga nianang kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo atong naangkon ang kabaghuan sa kinabuhi. Ug dili lang kabaghuan sa kinabuhi, ang kabaghuan usab sa kabuhatan. A new creation comes out from resurrection. Mo nga, aniya kita ni ining panahon nga atong nasinati ang epekto ni anang gitawag og climate change. Ni ining kainit sa panahon. Nga karon nga niining kainit sa panahon from time to time tungod sa gitingon nga ang heat index taas na kayo, walay klase kay init. Pero kita nakasinati kaniadto nga kung malita sa klase ibulad ta sa init. Ug di lang yun ibulad sa init,
pakamluton pagitag mursiko, no? Ay pata makasulod kung, no? Mao nga, kabahin kita usab ni ining panaw sa bagong kabuhatan. Mga usa ka pari nga environmentalist, nagaingon siya, nga aduna tay pag-usab sa atong hunahuna, nga gikan sa gitawag natong Christian community. Christian community, nga nagpasabot, nga aduna kitay pagpakabana sa matag Kristiyano, sa iyang kinabuhi, sa pagampo, sa iyang kinabuhi sa pagsimba. Diha sa gagmay natong katilingban nga simbahan, isip Kristiyano, nga kung dili na nato siya makita, tig-apil sa atong prayer meeting, o di nato makita, tig-apil sa atong kasaulugan sa pagampo ug pagsimba, isip Christian community, aduna tay tahas, aduna tay misyon sa pagbisita kaniya as Christian community. Pero kining Christian community mutubo usab ngadto sa human community. Nga dili lang atong paghuna-una nga kita pulos Kristiyano, pero bisan pa man kanila nga dili nga mga Kristiyanos, nga mudala sa mga buhat sa gugma, buhat sa pag-alagad. From a Christian community to human community. Apan dili lang diha taman. Nga mudala usab kini kanato ngadto sa ecological community. Nga atong isipon ang mga kahoy, ang atong mga sapa, ang atong mga dagat, atong kauban sa atong katilingban, nga atong protektahan, ato nga ampingan. Kay kabahin kita ni anang bagong kinabuhi, bagong kabuhatan nga nagagikan sa pagkabanhaw. Mao nga ni anang imbitasyon ni Hesus, sunod kanako. Uban ni anang pagtudlo ni San Vicente nga kita makasunod ni Hesus diha sa atong paghinulsol, ang pagdawat nato nga kita makasasala ug nanginahanglan sa iyang pasaylo ug kaluoy. Diha sa bag-o sa atong gawi ug mudala kanato ngadto sa bag-ong kinabuhi, kita unta makasinati ni anang gugma, ni anang kalinaw ug ni anang kalipay isip gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan. Mao nga uban sa pangama ni San Vicente Ferrer. Ang akong pagampo labi na una alang sa mga pamilya. Nga sa kanunay ni anang gamay nga katilingban, gamay nga simbahan, nga makaangkon unta kinig kahiusahan ug kalig-on. Diha nga nagagikan sa pagampo ug diha nagagikan sa pagtudlo. Ana kita ni ining panahon karon sa gitawag og AI generation, no? Internet generation. Nga nianang henerasyon nga diin unsay atong gustong makatunan, dili na sa libro kita moadto, dili na kita didto sa library, naa na sa atong palad, naa sa atong mga cellphone, sa atong mga smartphones. AI. Mao nga didto na lang dayon kita ni Google. Pero unsa may mga nahitabo karon niining maong kabaghuan nga di nakalimot usab kita sa atong mga responsibilidad sama sa mga pagtudlo sa mga inahan ug amahan ug sa presensya nga ilang gikinahanglan sa mga kabataan. Nan dili unta kana malimtan. Nga kun ang inyong paghigugma sa kabataan, sa inyong mga anak, inyong gipakita sa paghatag lamang sa ilang pangayoon,
sa ilang pangayoon. O nakalimot kita sa presensya nga ilang gikinahanglan, chances are nga mas mahigugma pa sila sa gadget kaysa kaninyo nga ginikanan. Kung walay panahon nga gigahin alang kanila, they would love more the gifts than you, the giver. Kung kita diha sa atong mga gagmay mga anak, nakalimot kita sa pagtudlo kanila sa pagampo. Labi na, no? Kanang mga gagmay pang mga tudlo, ug unang natudloan nato unsaon paggamit, pagpindot niya ng cellphone, niya ng smartphones, chances are, they would love more the gifts than praying. Or worse, they would love more the gadget than God. Munang moingon rama, okay ra gyud mo mig ibilin, kamulay simba. Okay ra mig ibilin basta na ay cellphone, na ay wifi. Kay wa nato matudloi unsa ang pagampo ug unsa kabililhon niini alang kanato. Munang dili ta matingala. Mo nga si Papa Francisco nagaingon, niining katilingban nga wala makasinati ni anang kalig-on ug paggiya nga nagagikan ni anang kasuod ug pakighigala sa Ginoo. Munang di ta matingala nganong dunay mga kabataan nga wa lang mahatagi og grado, mikutlo na sa ilang kinabuhi. Nabulagan lang sa uyab. O nasultihan lang og nabadlungan lang. Madepress na. Kay nagkulang kita sa atong mga misyon, labi na sa mga ginikanan diha sa panimalay. Ang panimalay usa kagamay nga simbahan. Bunga ang pagtudlo, paggiya ug pagamping ato untang mahimo. Uban na niining pagdebosyon bunga diha sa inyong pagsayaw uban sa mga anak. Kini atong himuon uban sa gugma ug uban sa pagtudlo ug paggiya diha na sa pangama ni San Vicente Ferrer. Viva San Vicente Ferrer!